Gipakita lang na ako niya ang kausaban niya. Amot nga no. Naglibog ko. Usahay. Gusto na ako siyang pasakitan. Pero gani, gusto na ko siyang gakso. Kinsa man dyan na si Lilak? Anong nakapangutanan ka na ko nagaw? Siya ba? Si Lilak? Ang ikakita na to ganiha? Gusto lang na ako siya kalimtan. Pero dili ka kahimo. Nasuko ko niya. Pero Pero di ka makapasakit niya. wala ko kibaw sa kong gibatir. Pilit man maangkon ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit nga dili ikaw kanako ihikaw daw sa tinong. Doktora, dahil Jasmine dahil. Ay, may mata na liay ka. Naghinaktok mo na ka, doktora. Saan man? Nag-istorya naman ni Bay Christian? Oo. Siya kita si Lilak. Kuan, kanang... Hangtod karon. Dili pa gyud niya malimtan si Lilak. Ano nakasulti mo ka na, doktora? Maklaro man ako niya. Nga in love pa jud kay siya ni Lilak. Ako, pati ko kahibawan na. Pero, isaad naman to si Bay Christian, yan ang kalimtan si Lilak. Unya, iyan naman yung nakita. Makalimot pa ka siya ani. Ambot lang. Siya naman sa makapasaylo gipon siya. Gibiyaan na gud siya tungod ni Ramil. Wala, disgrasya na. Pero kung tinuod nga nahigugma si Christian ni Lilak, maglisod jud siya. Na, ambot lang eh. Pero, ano, Dedeng? Nag-all ka nga nagkita si Lila kung si Christian? Tira, ano na sa tinawag? Good, naibukang ba yung Christian, oh? Bill, pamunday ko yung appointment sa clinic. Sige, mangandam sa ako ha. Nilakaw les Jasmine bay? Oo ba eh? Ikalit mo tuglakaw? Ano ba eh? Isa naman tani. Ako ba eh? Naklaro na dyan ako si Jasmine. Ngayon sa? Nakakausap ko siya niyo mo.
Unsa naman sablay? Di naman sa nagika ni mong balitaan. Nakastorya man may ganiha bay. Klaro kayo nga nasakitan siya nga si Lilak hindi kakita. Ano ko ka makasiguro siya kagalingon? Ikaw bay, wag pa di ka makungutanan ni mo? Ano ba kay gusto ni Jasmine? Di pa ko katubagan na ba? Anong di ko magkakatubag? Kasayon na tubagon bay? Giingnan ta na ka. Nga di ko mo desisyon sa mga butang. Nga di ko siguro. Tungod tingali kay nakakita mo ni Lilak. Bay, nagkagusto gyapon kang Lilak bay? Ambot. Na, ambot naman o mong gitubag. Okay ba kung sa'yo angay na kong bata? Naglibo pa ko. Klaro kay bay, oy, na nagkinahanglan gyapon kang Lilak. Bay, timan niya. Nakasiguro ko, kung nasakitan si doktora, kung balik ka ni Lilak. Nakasiguro ko bay, na nakagusto si doktora ni mo. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why Saan naman ang bay? Yung padayon pag-apal sa shooting ng Lilak. Bay, kung sakit ka ng ganit ka, na makakita mo Lilak, samot na kung pasok buhok katong direktor nila, atlas na lang. Lisod mo na, bay. Kaya bago nga na si Lilak dito, apela ng salidaan. Samot na kagkasakitan. Mas may pag mangulit ka sa tuwa, makakaon pa tagkinilaw dito. Ikadayan ako ang pag-apil ba? Ha? Nag-artista dyan ka ba yun? Oo. Kung nagtuo si Lilak na iya ko mapasakitan. Hindi. Siya akong pasakitan. Kung unsa kataas yung ambisyon, unhan ako siya. Ipakita na ko niya. Nga makahimo ko sa tanan akong gusto. Gawa siya. Ano ba yun? Sa ato pa, mabawas ka? Ipakita lang na ko niya. Nga nasayop siya sa pagbiya na ko. Mabuhat na ko tanan akong gusto. Di lang sa pagtalagan.
Kakuyaw mo anak bay. Kinahanglang lipuno na ako kagalingon. Aron masakitan si Lila. Kung sa kasakit ang akong gibati sa pagbiya niya, kinahanglan mausad iyang batid. Mao ba? Kaya makain mo bay? Hala sige. Ya, di lang gyapon mo pahalata bay nga kaila mo. Si Jasmine, kay bawa naman siya. Di ka na siya mapapabay. Ano gusto ba sa nimo? Buutan si Jasmine bay. Hindi siya makapasakit na to. May untag makasabot siya bay. Pasabto na ko siya. Kung matuman na akong plano, tingali. Mahimo na akong kalimtan si Lila sa hindi. Kung nila jud mo kagalingon bay. Basin simba ko, masakitan na sab ka. Di na bay. Kana gyud. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Naana na kay plano bay? Tugbangan akong gibuhat ni Lila. Kung nagtuo siya na siya rin makahimos pagkalimot na ko. Kung sa pagbiya na ko, nasayop siya. Bisan naa pa siya sa kutubangan, mahimo na ko siyang kalimtan. Ano ba? Kanya, dili ka siya masakitan anak? Wala ko'y labot kung masakitan siya. Ang importante na ko, makamata siya sa dako niya sa'yo. Bitaw bay. Sige, kani bahala anak. Basta bay, agi bigtan sa tingali kang resulta na, ikaw rin mo hilak. Di na mahitabo. Imposible na. Sulti ilan niya ko ba yung sa ikatabang na ko sa mga plano? Sakto na. Gusto na kong matilawan niya. Kung sa kasakit akong gibati, sa dihang libiya siya na ko. Gusto na kong bation na niya. Kung sa paminaw ni mo bay, makaayon na ni mo, makatagbaw na ni mo, buhatang. Putaan di ka bay. Salamat.
Siya na may hinauna ni mo karon. Okay naman tingali kung ako kayo palayo. Itong trabaho ba? Nakasulti ni Direk dito. So, mag-artista na dyan ka? So ba yan? Makamao naman tingali ko. Nakasiguro ko nga, angayan kayo ka. Kaya na kayo na nimo. Salamat sa inyong suporta. Ha? Salamat kayo. Andam kay kumusuporta ni mo, Christian. Sa tanang panahon. Sige lang. Makabawas lang umiyak ko. Saan sa mapaagi? Oo. Huwag akong kibaw. Pero, kinahanglan ba silang biti ka? Di ka kamasakitan kung kanunay ni mo ikaatubang si Lila. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutupan kundi ikaw da, ug wala na'y lain pa. Wala na